Ngayong gabi mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani kita karon sa Immaculate Conception. Walay buling sa sala si Mama Mary. Si Mama Mary nga mao ang Mother of God, Mother of the Church, and our Mother too. So, atong mabasa din sa Biblia nga si Mama Mary mihangyo siyang anak nga si Jesus nga wala nay bino ang kinasal ug miingon si Jesus dili pa babae, dili pa nimo panahon. Pero bisan og miingon si Jesus nga babae dili pa nimo panahon, apan gihimo niya ang pinaka the best nga wine kay di siya makabalibad sa iyang inahan nga mao si Mama Mary. Mao pud na karon, panahon na nato karon nga muhangyo ug magpakitabang ni Mama Mary kung unsa itong mga problema sa atong kinabuhi, labi na karon nga naata sa COVID, kasagaran nato tibuok kalibutan karon nag-crisis nagmaayo ang atong mga kahadlok, ang atong mga naatanan. So atong pangayoon ni Mama Mary, muhangyo ta ni Mama Mary, muluklok gyud ta ni Mama Mary, magpakitabang gyud ta ni Mama Mary nga aron ang atong mga pag-ampo iyang dalhon ngadto sa iyang anak nga si Jesus. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, si Mama Mary wala gyud ni siya buling sa sala. Nganuman, si Mama Mary ang iyang mga ginikanan mao si Santa Ana ug si San Joaquin. Kani si San Joaquin ug si Santa Ana mga reliyoso, mga Diyos nun kaayon nga magtiayon, mainampuon, mahadlokon sa Dios. Kung magampo sila sa ilang panimalay, musidlak ang ilang panimalay, magsiga-siga ang ilang panimalay kung ampo sila, ingon ana sila kabalaan nga once magampo sila musidlak ang balay, muhayag ang ilang balay. So kay silang magtiayon mao ni ang giandam sa Dios nga mahimong inahan ni Mama Mary, nga si Mama Mary inahan usab sa ni Jesus. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo, kani silang duha nga magtiayon manggihatagon, manggiluyon kung kinsay na ay nagkinahanglan nila muhatag dai ni sila. So ang ilahang income ilang bahinon sa katulo. Unang bahin ihatag sa simbahan, ikaduhang bahin ihatag sa mga kabos, ikatulong bahin sa ilahang kaugalingon nga panggasto. Ingon ana ni sila kamang gihatagon. Sus kung kita tingali muhatag man tuod ta, pero sobra-sobra na ang atong ihatag, dili gyud ta mo bahin sa atong sweldo. Karon og naatay sweldo nga 10,000, mo bahin ka tas og tagot katuluon kanin nato pagbahin paghatag sa mga kabus ug sa atong simbahan, murag dili gyud ta makahimo ani, pero sila kaya nila nga naman kay balaan sila. So kita naapod nato ang pagkamangyatagon kung ihatag na sa Ginoo nato. So iya na sa Ginoo. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga kini si San Joaquin manggihatagon kay ni sila abot ang panahon nga nauwaw ni siya pag-ayo kay giingnan siya, Joaquin nagsige lang ka og hatag sa simbahan, offer sa simbahan, pero wala mo'y anak kay gimaldisyon mo sa Dios. Kay sa una magong panahon kung walay anak gimaldisyon sa Dios ang ilang pagtuo mo na ilang pagtuo nga kung walay anak gimaldisyon mo to nga nauwaw si San Joaquin ug iyang huna-huna og unsay mga pamaagi unsaon niya kay nauwaw naman jud siya. So nagsabot sila nga nagbulag sila sulod sa 7 ka tuig. Si Santa Ana nagpabilin sa iyang pagkaasawa, matinud-anon nga asawa, while si San Joaquin mao gyapon ang gihimo ug ang ilang gihimo nga muhatag sila bahino nila katulo mao gyapon ilang gihimo. Unya tapos ang ilang mga pag-ampo ila gyapon gihimo, wala sila mobiya sa Ginoo. Bisan og wala na sila nagkabulag sila sud sa 7 ka tuig hangtod nga adto dieng tungura si Santa Ana gi-immunize ang iyang sabakan, giandam daan ang iyang sabakan nga himuonon siya nga inahan sa Dios nga mao si Mama Mary. Mao to nga gi-immunize ang iyang sabakan giaron nga ang mga sala dili makasulod sa iyang sabakan, ang mga sala sa tao sa katawhan mao to nga gi-immunize, mao to nga nagbulag sila tungod kay gilimpyuhan og pag-ayo. Mao na nga si Mama Mary walay buling sa sala, Immaculate Conception. Dili parehas nato nga kung mamatay ta
ilubong ta madugta ato ang lawas. Pero si Mama Mary gisaka na siya sa langit, both body and soul, tungod kay walay buling sa sala si Mama Mary. Mao na nga si Mama Mary gitawag nga Immaculate Conception. Si Santa Ana dako kaayo pud siya og rule sa ato ang Universal Church nga gitukod ni Kristo, kay siya ang atong apuhan sa simbahan. Siya ang atong grandmother o siya ang nag-produce ni Mama Mary nga holy nga bata, immaculate nga pagkabata, no? Immaculate conception, walay buling sa sala. Ug si Mama Mary usab maoy si Mama Mary maoy gi natawo usab nga walay sala aron giandam usab nga mamahimong inahan ni Kristo. Mao na nga dako kay role si Santa Ana sa atong simbahan. So atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga kining kinabuhi ni Santa Ana ug ni San Joaquin nga ato untang ma-practice sa atong kinabuhi ang pagkamanggihatagon, ang pagkamainampuon, ang kanunay nga pagsalig sa Dios. Sama ni San Joaquin nga bisan og gipakaulawan siya pero nagpabilin gyapon siyang bana ni Santa Ana nga wala gyud magpakasala ingon man si Santa Ana. Ingon ana pud unta ang tanang pamilya, no? So atong paningkamutan di man na nato kaya pero sa grasya sa Dios makaya nato. So karong panahon na ana amo kita sa COVID. So atong paningkamutan nga kaning Santos nga Rosaryo ato gyud ni siyang magampo kita sa Santos nga Rosaryo. Sa unang panahon do na lang koy testimony nga sa unang panahon sa gagmay pa mi mag-edad mi mga 15 years old mga nang idara dunay mga berhin sa barangay sa among lungsod. So kami grupo mo adto gyud mi asa ang berhin sa barangay mangadto gyud mi mo apil gyud mi sa berhin sa barangay malipayon kay mi nya wa day mi masayod nga katong amo ang pag kuan ni Mama Mary sa berhin sa barangay mao pud di ni nakahatag namo karon sa amo ang mga grasya karon nga nadawat. Dunay uban nga nahimong mga businessman nga mga maayo kay kahimtang, ang uban nga abroad, ang uban kanang nagpari, basta kay ang katong mga grupuhan namo murag naa joy mga maayo nga nadawat. So mao na mga kaigsunan ko ni Kristo nga paningkamutan nato nga kaning Santos nga Rosaryo ato gyud magampo gyud ta kay ngano man the most weapon na nga mao na giingon nga kung gusto ka nga mabag-o ang kalibutan, mabag-o ang pamilya, mabag-o ang tanan, pray the Holy Rosary kay tabangan kita ni Mama Mary. So ako sa una sa di pa jud ko kay bawaan ang Litany of the Virgin Mary, no? Di ko kasag-o. Mao ra gyud akong problema kay di ko kasag-o ana. So makasag-o ko sa mga misteryo pero kana dili ko kasag-o. Mao to nga mihangyo ko one time, mihangyo gyud ko sa Ginoo kay gusto gyud ko nga magrosaryo miing ko Mama Mary. Tabangi ra ko Mama Mary nga makasag-o ko sa Litany of the Blessed Virgin Mary. So dito ko ana nangayo sa lugar nga gipatrabaho ko sa Ginoo, no? Gibasa lang na ako 2 times. Pag human, nasag-o. So, grabe ang Ginoo. Grabe jud og si Mama Mary nga mangayo ta ni Mama Mary panabang dunggon gyud dayon. Kay si Mama Mary mo adto man din ni Jesus mo kuan man din na Jesus. Wala nay bino ang kinasal. So di makadili si Hesukristo. Mao na mga kaigsunan ko ni Kristo nga ato ning ipadayon ang atong Santos nga Rosaryo. Paningkamutan nato kay kini maoy makapabag-o sa atong kinabuhi. Kung gusto tang mobag-o ang ato ang pamilya, mobag-o ang ato ang katilingban, atong parokya, ato ang lungsod, ato ang probinsya, atong nasod o tibuok kalibutan, pray the Holy Rosary kay mao nay saad sa Birhen sa Fatima. So nga naman nga daghan man kaining birhen, lain-lain magbirhen nga usa ra man na. So ato na unya nang ipasabot sa sunod nako nga part 2. Kani siya part 1 pa lang ni ang pagka-immaculate conception ni Mama Mary nga si Mama Mary walay buling sa sala. Tungod kay si Santa Ana immunize ang iyang sabakan sulod sa 7 ka tuig aron walay buling sa sala nga musulod aron si Mama Mary walay buling sa sala. So maing
Daghang salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo o atong paningkamutan nga ampo ta sa Santos nga Rosaryo. Atong pangayoon sa Ginoo nga kining mga baksin karon nga anaa ng mga nagsugod na ang baksin nga makaayo kini sa katauhan. Atong iampo nga ang COVID, ang kalisod nato ron sa tibuok kalibutan nga tabangan ta sa Ginoo nga mawala na ning tanan. Wala tay lain nga sangpitan, ang Dios lang. Kung unsa man kadako ang COVID sa tibuok kalibutan, God is bigger than COVID. So naa ang Dios. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, ayaw mo kalimot nga magrosaryo ta kanunay aron mabag-o ang atong kaugalingon, o kung gusto tang mabag-o, unahon na atong kaugalingon ngadto sa atong pamilya hangtod sa tibuok kalibutan, mga kaigsuonan ko ni Kristo. O sa sunod na topiko, part 2, mao gyapon si Mama Mary ang atong hisgutan. Daghan pa kay taghisgutanan ani anong natay Santos nga Rosaryo, unsa man ang Santos nga Rosaryo, aron ato yung masabtan pag-ayo. So maayong gabi ug daghan kaayong salamat. Praise the Lord.